Ngayong buntag mga igsoon, ni kita diri sa padto kita sa Rainbow Shrine ug gikan mi sa simbahan nag-service ug na akong mga igsunan nang uban diri. Matulog punto sila magsuon po kay hapit naman ang alas 6 ug ang mga unggoy nagsayo na po ang mga unggoy mga igsoon nagdagan didto. Sa buntag mangita na po sila pagkaon ug ako galakaw dito padto sa Rainbow Shrine sa programa na pud sa flag ceremony matag buntag igsoon. Ug ato makita ang anina ug hayag sa maong dapit nagapag sa palibot mga igsoon di sa bagong Israel. Ano mga igsoon ang palibot ug padto kita dito sa Rainbow Shrine aron sa paghimo nausab sa programa sa matag buntag sa pag-isa sa bandila. Sumala sa Salmo 22 versikulo 5 mo na maigsoon. Ug nagapadayon mi sa paglakaw ug ato makita ang mga unggoy sa mga nagalakaw usab sa kadalanan sayo sa kabuntagon na siya maigsoon. Ug atong makita ato magigsuonan nga nakaputi sila. O ganyan matagbuntang nga tulumanon adto sa pag-spiritual o ato makita magigsuon ang ako ipakita inyo mga ka-brothers and sisters nga kung tumog bagong Israel mao ni makita ang view nga I love New Israel. Mura mga igsoon kining kabuntagon nagapadayon kita sa paglakaw ug ato makita umaninag ang kagwapo sa imong dapit ug katong dapit nga akong gi focus diha kanang mga pags sa palibot mao kana ang padto sa makalangit Mount Zion Jerusalem mao ang giandam sa labaw nga paggahom masumala de sa 1 14 1 2 3 ug dili malisang inyong kasing-kasing tumuo kamo sa Dios ug tumusab kamo kanako sa balay sa Israel aduna dakong palayanan ug dili punta ako magayon kaninyo ug ako makandam og dapit mubalik ako pag-usab kung asa ako ato usab kamo manisaad sa Dios di sa Juan 14 1 2 3. So magsuon ato makita ang magsuon nga nagalakaw o padulong na sa flag ceremony nga atong paghimuon sa matag buntag muna ang Rainbow Shrine ug ang 7 candles nga na mahimutang sa butang kawan rather na sa bugna ug ang Rainbow Shrine ana may sulat sa Genesis muna gisign sa Ginoo gisigned sa Ginoo magsuon nga nagpasabot nga wala na ilunop ug kining 7 candles nga nasulat sa bugna magsuon nagpasabot lang nga kini ang bag-ong dapit nga giandam sa labaw mga gahom. Ito ang bayan ng Dios, bagong bayan ng Israel, bagong bayan ng Dios sa silanganan. Kung makita na to ang signage sa The Kingdom of Mungkado Alpha and Omega World Peace Crusaders Mission Incorporated. So kining kabuntagon nagpasalamat mi sa inyong pag-follow, pag-like, pailulan ko pag-share, follow, pag-like diha sa Rafael Arsolon TV, may buntag sa tanan o God bless sa inyo mga igsoon.